kainan na pod. Paksiw na isda. Tagingting dis Bisaya. Di sa amo tagingting ni. Wala na intro. Larga na niya. Ginamos. Sabaw, higop tag sabaw. Uy. Sabaw ni. Amin. Minit mga idol, minit. Bago nga ako nabini. Sobrang lambot ng tagingting mga idol. Sarap. Lembut. Ta, kilala na. Kilala nyo man nga pagkaon kay gusok man eh. Paningot ko mga idol kay kadong mainit yung bagong haon na tagingting, paksiw. Kaya init pa yun ang panahon. Paningot ba? Kala mo din eh. Salamat mga idol sa yung walang sawang pagpanood sa aming mukbang. Salamat kayo.